Kung duna kay equipment nga makabungkag og mga bato, pananglitan ron kana bang backhoe nana, unsa may imong gamitan ana kanunay, yuta o bato? Oh, bato gyud, kay gi-design mas para sa bato. Kung naa kay gabas para puthaw, unsa may imong gamitan paggabas ana, kahoy o puthaw? Ah, maayo kay baho day mo. Mo na gihisgutan sa atong unang pagbasa og sa atong salmo, ang pulong sa Ginoo gamhanan, hait pa kunos espadang duhay suwab, mudot jud kuno ngadtos kasing-kasing niya. Niingon sa atong tubag sa salmo, ang pulong sa Ginoo espiritu og kinabuhi. Karon, si Jesus niingon sa atong ebanghelyo, "Mianhi ko para sa mga makasasala, dili para sa mga matarong." Nganong mao man na iyang gisulti? Siya mao ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Siya mao ang pulong nga gamhanan, nga hait pas espadang duhay suwab. Siya mao ang pulong nga espiritu og kinabuhi. Pero ang iyang gisulti, "Ni anhi ko para sa mga makasasala, dili sa mga matarong." Ibaw mo ngano? Ah, way tingog. Ako, wa sa ko kibaw. Pero ako'y gamay murag analysis, wa sa ko kasiguro og sakto ba ni, tungod kay hait man kay siya nya, mudot gyud bisag unsa kagahi, muusisa pagani kuno sa kina na ng ato mga konsensya o mga huna-huna. Ang makasasala gyud iyang punteriya, kay kani manggong mga makasasala, mga hard-headed, mga stony hearts, mga pusong bato, naggahi kasing-kasing ba, kanang dugay maluoy kana lang sala sa garbo, di ka matambagan eh. Eh, lingian na imong tupad ing na unsa man kam, dali ra kang maminaw tambag. Daghan kay nato, buote mo, buote mo, ako man eh. Ana, sige, suway ko no ni correction ang pare, kanirong nagwali ba? Tistingi ko na yun, "Pader, pwede di lang kay taason imong humili." Ni kano, eh, na kano ko. Mingon din ang pare, "Ug wa kay gustong maminaw, gawas nga to." Kana kon ang inyo sa noong kong tinud-on. Kana kon ang pare makasasala, mo insister ginang makasasala, di gina mapiog, bahala na mo diha og mga unsa mo, mga matay mo diha, magkalisod-lisod mo, ako ning desisyon. Wala, og good desisyon ako, maggubat ta, gubat ta. Ingo, "Uy, uy, uy, ang kalibutan, maapil ang kalibutan." "Bahala na, ako ning desisyon." Wala, stony heart na sila. Ah, ana. Nakaron, di na matabang og pulong lang nga ordinaryo. Di na matabang og pulong lang nga nga nini ang tawhanon. Kay kaning atong pulong naam tinuod ni siya gahom, pero di gyud kayo gamhanan. Ang pulong Dios Ginoo mo'y gamhanan. Mo na di na matabang og siging kaso, kanang mga imong mga igsuon nga kusog ay mangilog anang utlana sa yuta, kanang mga yuta ilogon ang mga kabilin, ayaw na lag file og kaso ana. Maglalis ra gyud mo ana. Bisag magdaog pa mo, dugay ra ba kay na magdaog ng kaso anang yuta? Mga po na lang ka o pag gina magdaog. Ana bitang na magpatambag nako, "Pader, unsaon man ni nako akong ugangan, unsaon man ni nako akong igagaw, unsaon man ni nako ang akong igsuon nga nagkaso naman mi aning yuta karon?" Na ako din nun, ihatag na eh. Ihatag na ngadto. Pakapini pa nagbalay. House and lot gi ihatag. Insa, "Pader, uy, unsa na malay future namo kami, kaming giilugan, unsa na may future nako?" God will take care. Ana. Kay unsa may pulong sa Ginoo? Ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Kinsa may kabos? Kadang mga laog kay giyuta. Kabos na sila, pobre na sila sa ilang kasing-kasing, mura na sila gakamang sa kalisod mo na mangilog gyud na sila, di ba? Kanang mga tao nga kana bitang malunod, kana bang maanod ba sa tubig ba nya, di ka maong mulangoy. Unsa may buhaton na magpang-ana-ana ang kamot, bisag unsay imong iiksa mo na, ingon sila kapit patalim na sila. Mao sa na mga daw kana mga hakog, murag paminaw nila, murag empty kay lang kinabuhi, ila pangilog yun. Bisag dili na ilab, hala yun, pangilog. Ayaw na lang naglalisa, hatagi na lang na hatagi ana. Sige, yung hatag kay pulong nas Ginoo, give nya doon na pag-isip pakapin, give joyfully, cheerfully. God loves a cheerful giver. May kita ana nga buangon kita sa tanan niya, kusog kay mukiha. Kitang nanimba, kitang naipagtuo, di gyud unta ta makiglalis anang mga buangon, magsige ra gitag hatag. Kung ang imong bana gikuha, ihatag ana. Ayaw pagsiglalis ana, higugma. Kung ang imong asawa gikuha, ihatag. Kung ang imong kwarta gikuha, ihatag ana, with cheerfulness. Oh, di ba? With smile ba? Ah, "Day, kuyog day mo sa akong bana." Sa, "Oo, tapain taon ay natog kay naluya." Sa, "Uy, oh, maka mapka ligon-ligon to gamay, papulia lang niya kay ga luto ra ba ko arang-arang sa dire." Ah, ana ra ka. Sakit ba ya? Ah, dili ka, dili man ta stony hearts, sakit man, pero nasayod ka nga kung ako ning awayon, ako na sad maoy nahimong makasasala. Instrumento man kus Ginoo sa pagpadot sa iyang pulong ngadto sa mga makasasala. Ako ginang barugan nga dili gyud ko moapil aning makasasala. Oh, di ba nindot kay, no? Ngiga no, belingi ako ng imong tupad ing na instrumento kas pulong sa Ginoo. Pangutan abay na instrumento kas pulong sa Ginoo. Oh, way klaro. Pulong hinuos tao, animal na, animal na, tikasan na, tikasan. Maugi na silang kaliwatan na, katong nangamatay, subay-subayon patong nangamatay, katong apuhan ana, sus, kusog sa katong mangilog og yuta. Katong to ang bana ana, katong amahan ana, sus, hingabit sa kito, naliwat ng bana nimo, anak man atong to ang hingabit kayo, naliwat ng panuway dako. Ana, anaon pa pagsulti. Ayaw oy. Ay pagsighisgot anang mga animal kanang mga kuan kay pulong mo na siyawa, di mo na pulong sa Ginoo. Ing na lang hinoon, bisag animal na, pwede ba ya higugmaon ang animal? No, di ba naman tayo mga pets? Nama mo'y pets, no, mga animal. Dadon pa manggay na ninyo din simbahan ang mga irok, sininaan sininaan pa, animal man gud na. Nya, na animal nga tao, sininain. Labi na lang ng sinina na. Sus, kani yung animala. Nagkabulit, yung lipstick ang pulo. Ana, imo lang laban. Animal man gyud na. Ana. Nga magani ka na magmisa kog kapilya. Sus, gyud daghan ang iro. Iro, siging sod, adto pa maghingiki dito, mangihi. Ah, tuyok-tuyukan pa ko di ka usa gituyok-tuyukan ko nako paakon ba ko ni. Uy, sus, giihian man di ko, giihian ko ay patambasaas akong sandal. Nako, tanawa ang inyong iro, di gini ka maumutahod og pare nga sige silang bugaw, che che che, sige na, che che, ana, sige bugaw hantod daghan na che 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 che. Nako, namura na mog mga iro sa noon, sige na sad mog bugaw. Nako, pasagdi na lang ng iro ni ana mo na dinhi, pasagdi na. Kung gusto na ninyong pagawason dinhi sa kapilya, bugawa ang tag-iya ana. Na tag-iya dinhi ni simba na bugawa. Di ba musunod din ang iro ngadto. Mas makasabot mang tag-iyag mo imong bugawon. Ang iro mutuyok-tuyok ra na, tuyok-tuyok. Kay naman tag-iya diha sulod, bugawa ra gud, di ba? Mao man ang animal, mukuyog ra na, wanay buot ang animal. Kada sang taong makasasala, mawad-as buot. Mawad-as buot mga amahan, mawad-as kabuot. Isugal ang tanang kwarta ngadto sa tarian. Wa na kahuna-huna nga wa pa di ay katahoy kaon ang iyang pamilya, wa pa di intahoy ikapalit og tambal, wala pay ikabayad sa eskwelahan, wala pay ikapabaon sa mga anak nga nag-eskwela, bisan na lang pagpalit og sapatos or uniform, wala pa. Pero dito sa GCT, GCT, unsa pa na diha, OGs, OGs, ilabay-labay lang tag 500, tag 1,000, sugal tulo ra kalabok sa manok, kuha na, wagtang na, wa na'y buot, di ba? Kamo, sakto mos kabuot. Ang saman, sakto mos kabuot. Di ko no atong suwayan. Kung naay mangawat sa inyong balay, unsa man, kasab-an o higugmaon? Masakpan nimo ba nangawat? Kasab-an, higugmaon? Kasab-an, awa kay buot. Kay ang saktog kabuot pareha ni Bishop Chupilo Kamumot og sa ubang mga santos og sama ni Hesus, higugmaon ang mga kawatan. Kay lagi makasasala na. Niaron ko pananglitan mo anhas inyong balay kay galain ang lawas, magpada ngadto sa ospital ang kabit sa imong bana kay namabdo siya niya, magpa-prenatal, way makakuyog. Asa man imong kuyugan? Asawa ka ba, imong kuyugan, imong bana trabaho man niya, silingan raman ninyo iyang kabit, namabdo siya. "Ma'am, tabangin taon ko anak ba yan si imong bana? Wa jud ko'y kwarta ika ospital, mura pa ra gyud kog nag-spotting ana. Pwede, ma'am, imo kong ihatod ana?" Masaban mohatod ka? Moingon ka, "Tiwasan tano ka, buanga ka." Awa kay buot, mura kag animal. Kay ang sugo sa Ginoo, higugmaa ang makasasala. Mo na sakto. Tanawag imo nang buhaton. Testing eh, buhatan na. Unsay mahitabo? Makakita ang katawhan nga ikaw di ay representative sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Kristo giingon nga mao ang pangulong pari nato. Pari nga gitintal, pari nga gipatay, pero wa gyud makasala. Ngano man? Kay siya ang pulong nga maoy mobuntog sa mga sala ug maka mo convert sa mga makasasala. Kita sad himuon unta tang mahimo unta tang instrumento sa Ginoo. Nagkinahanglan ra na sa atong mapaubsanon nga pagsanong kaniya. Kini bitang namalit na tog mga slots, ang uban ani or pipila, di ba ka kadaghanan mga makasasala biya sila? Oh, mga daw pa gani ng uban. Naagoy ni testimonya nako, "Father, first time pag yun kong nakadonate og simbahan. Salamat kay Father nga nagsikag baligyag slot. Nakasabot na gyud ko karon nga kinahanglan gid ang mo donate tag simbahan. Karon, Father, no, na-addict na gyud kog sigig hatag sa simbahan. Hasta ko kunong ilang kapilya nga sa una iyarang agi-agian sa ila bang sityo ba, nitabang na sad kuno siyag pada ngadto og hinabang. Nanindot-nindot na kunong ilang kapilya karon. Sa wa jud ko ana, Father, diha ra gyud na sa sige nimong baligyag slot." Ah, nakaingon ko, "Slot pa more." Ah, di ba? Mao na ang atong halin sa atong dopes kagahapon, niabot na og 17,210 ka slots. So, pakpak. Sus. Nindot na kay ni. Pero ang nindot ang ato sang kuan kadtong special slot ni Santo Niño's Joyful Power is in JP para nis ato sang pagsaulog dinhi sa atong parokya nga Santo Niño nga pista. Niabot ng atong halin og 2,049 ka slots. Oh, pakpak yapon. Napay 12,951 ka slots, tag 100 raman ning slot ani, murag paspas ra ning mahalin. Kutob ra ni sa December 27 ning, oh, December. Ah, may kaibaw dahil mo kay kani laging utok anang inyong pare, gasige lagon as December, January 27. Kay nay ning ngutana nako ba yun siya. Kamo ba, Pader? Aw, ikaw ba, Pader? Dagkua sa nimo gasto sa kanang imong mga pista, eh? Tag 2 million, tag 3 million, karon sad 1.5 million. Ngano man na, Pader? Nako, gasto magikanang imong balay nga ikaray gapuyo. Pila may palit ni, pila may gasto na ng imong balay karon? Apil pang yuta. Isaw ka na nun, Pader, naanas mga 5 million na. Naku, oh, ikaw ra ganang usang gapuyo, kani pa bang parokya nga purting daghan ang taong gapuyo. Haron makakita Ginoo, gastuan na to. Gamitan na natong kwarta para sa Ginoo o para sa simbahan, dili kay para lang sa atong kaugalingon. May pagmopalit kag slot kaysa magsige kag pangutana nako anong dako kay gasto. Mao na siya. Mao na atong gastuan. Pilay gasto ana karong selebrasyon sa basilika? Kanang fluvial parade, labi na gid ng Sinulog, Mardi Gras. Kana bang ilang Grand Sinulog Showdown ba? Pilay gasto ana? Kana kay para man sa activity, hinaot untang dili mo ending sa panag-away na. Hinaot unta nga dili mo ending na sa panaglalis. Atong iampo nga ang pulong untas Ginoo mo'y mapuy-an sa mga contingents, sa mga organizers ug sa mga leaders sa atong katilingban nga niapil niini. Pulong untas Ginoo kay kanara ba sang nangapil diha, pareha ra sa na nato mga makasasala, basin hinuog mangibabaw sa, matud pas Tagalog, mangibabaw ana, may taga-ibabaw sa nato, mag kuan ba, magpatigbabaw unya hinuon ang pulong sa tahaw o kaha worse, pulong sa demonyo, lalis, away, sinawayay ana, no? Atong iampo nga pulong gyud ni Santo Niño nga puno sa gugma kay batubalani man siya sa gugma. Nindog ta.